Atong naibalaan nga sa rin nakamisteryo nga ang pagkatukod sa simbahan plano na gyud na sa Ginoo o sa panahon ni Pablo gi-reveal na siya, gipadayag na gyud na siya nga naay mga klase nga mga magtotoo magtapo pobre og dato man siya o tigulang o dato at tigulang og batan-on babae maglaki mag-usag yun sila mag-upong dili na sila bulagon. So mo na nabantayan na mo na natong church ron atong simbahan ron kita sagol kita dili para sa una nga kanya-kanya. Inabantayan po nato nga ato pong naisgutan nga ang pagpadako sa simbahan dili niyo nato na problema ay dili niyo nato na trabaho. Atong naisgutan nga ang pagpadako sa simbahan ang Ginoo gyud na ang ato lang role sangyaw o pagampo. Kung tubagon ang atong pagampo nga kanang tawhana o kanang bayhana maluwas yun na dili kay ayaw ang kuna kana example lang si Michael ako'y pinaagi na ako naluwas na siya ay mo ka Ginoo ginaon na to dili yun na siya unbiblical na. So ato pong nabantayan nga ang simbahan sa Ginoo dili yun na siya mamatay. Dili yun mo na kana bitaw kung kang Kristo gyud ka, kung sa Ginoo gyud ka, nayuban nga mga simbahan tan-aw nimo grupo sa mga magtotoo, mingaw na kayo. Naranay pa na magpakasal, dali ra kay kaslon diha. Di magkakutihon, wala na nang mga kuan. Pero legal man ko na, i-recognize na sa kuan gobyerno na kung kaslon ka diha, dili jud ka kaingon nga dili man na tinuod nga sa kuan piki nga simbahan dili gyud mao legal yun na kung di ka magpakasal kay naka-rehistro na sa SEC. So sama kang Noah ba nabantay na to katong gilunupan na gyud sa Ginoo ang tibuok kalibutan na pag yun nabilin nga gamay na lang kaya nga magtotoo usa na lang ka pamilya 8 ka tawo tanan si Noah og iyang asawa tulo na ka anak nga lalaki o katupong ilang mga asawa ingana po ng simbahan. Dili yun na mamatay ang matuod nga simbahan. Pwede na siya magamay, pero dili yun na siya kayang patyog sa yawa. Now, muadto ta sa atong teksto karon. Ang atong teksto karon ako yawan na ra kita kay isa unang Timothy kapitulo 4 versikulo 1. Sa lanta ka bersikulo ang pulong sa Ginoo kung kita na ninyo akong basahon magigsoon. Unang Timothy kapitulo 4 bersikulo 1 ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa moabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo maoy ilang sundon ang mga limbungan espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa magampo ta dalaygon og buhi nga Ginoo. Salamat aning ikaduha nga parte sa akong share sa imong mga katawhan aning nga simbahan Father God. Bahin gapon sa simbahan Father God Ginoo walay posible kanimo. Napantaya na mo na isgutan ni aking semana, aking Domingo kung giunsa pagmugna ang simbahan karon ang isgutan Father God. Unsa na ang sitwasyon sa simbahan karon o sa umaabot nga panahon. Salamat Father God sa paghikap sa kasing-kasing nahuna sa matag usa. Apil na imong magwawali para hanay na mo ning madawat Father God sa imong kasing-kasing dili yun ni masaknit sa yawa unsa may nasulod sa imong nahuna sa among kasing-kasing kay imo nang pulong buhi na mo sa dili sa ang kawatan nga si Satanas dili gyud makakawat na. Salamat kay Father God sa pagpalibot sa ani nga lugar sa imong mga anghel walay maghilabot kanamo. Ning tanan ang pasalamat lamang pinagi sa bugtong anak sa Kristo ang Ginoong luwas amin. Kung nagtuo mo mga igsoon nga duol na ang panahon nga mubalik ang Ginoo ibutang talag 20 years dinto upod kay namo ko na itong ibasa ron nga magkagamay ra gyud ta. Muna ko pagbasa ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa moabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Kung imo ganing pagbasahon kung imong tan-aw ni
nagtuon na sila. Matawag na sila Kristohanon, pero maabot pag yun ang panahon nga mamiya yun sila. Maoy ilang sundon ang mga limbungang espiritu o ang mga pagtulunan sa mga yawa. Kanang example ko, mata ko example aning pagtulunan sa mga yawa. Katong sa unang panahon, suko yung kay si Kristo ay ang Ginoo. Wala pa si Kristo ni gipadayag. Kay panahon pa man to katong gisunog ang Gudom o Gomora, ang Sodom Gomora. Gisunog tungod kung atong usa ka rason kung mabantayan nato, tungod kay ang mga lalaki mo gamit naglaki, ang mga babay mapagamit na sa babay dili na gyud mao kay ang tan-aw mo lang to sa sinugdanan gibuhi gyud gibuhat sa Ginoo ang tao lalaki ug babae gyud. Wala gyud ang babae kung plano pa na sa Ginoo laki, then gibuhat pud niya dili si iba kundi lalaki pud. So karon unsa may yawa nga pagtulunan nga nabi mga simbahan nga gapatronize or kanang gapangdawat o kining mga bayot, mga tumboy na sila. Now ang bayot dili ko maingon nga di nagyo na kahilangit. Ang giingon ra mo ko sa Biblia nga dili kami kung mo gamit kag lalaki. So bahalag na kay matawag nato nga hinay ay mo kasing-kasing murag kinayo na basta wala ka kapanghilabot sa mga wala ka naggamit og laki. Ako'y sa akong pagsabot ana na pwede chance na makaabot ka sa langit. Pero gamit na ka siyawa na gyud siya. Sa sinugdanan pa maklaro mo gyud nato nga wala gyud buhata ang bayot or ang tumboy. Yawa gyud nagbutang ana. Usa ato na masabtan pod nga ang yawa gyud nagbutang ana o atong nasabtan karon naa na gyud mga pastor wala diri sa Pilipinas pero sa Amerika na independent church ba nagparehistro sila sa SIC na kung na sila SIC sila po dito nagparehistro na so recognize na nga usa na nakasimbahan lahi biyang Amerika kay bisag gani Church of Satan simbahan ni Satanas na ana dito kay kuan man kung imo yung tanawon kitagaan nila freedom ang kini pagtuon na to religion kitaga freedom including ang yawa nga simbahan. So nay mga pastor na dito nga kabantay man gud sila nga ang mga kining third six galibog na sila asa sila mosimba. So nay simbahan po dito nga mudawat ingana o ga-promote nga plano po na sa Ginoo kanang lalaki magtipo na. Munang ingon diri sa atong gibasa karon. Daghan na ang maoy ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Usa na siya daghan na sila. So, ang atong sa primero po nga atong gibasa, ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Ugamay gyud ang igsoon. Pagamay gyud ang church. Mahatag ko data or statistics sa inyo ha. Facts nga makita nyo nato nga katong time sa pagkawala ni Kristo ni grow. Kusog yung kay grow ang church. Munang niabot pa ganis Pilipinas, Europe pato primero diha pa sa Middle East hantod niabot og Europe, hantod karon niabot na Asia sa Pilipinas. Now, pag-abot na ng atrin, mugamay sana. Kaya ito po muna basa, dili man taga tumutumo. Klaro mo yung kay dire nga, atong ibasa ang espiritu, klaro nga nag-ingon nga sa umabot ng panahon, may mga tao nga mamiya silang pagtuo. So, sa simbahan, sa pundok sa mga magtutuo, umiya sila. Kita, nagtuo ta sa Ginoo yun. Pero ang tao yun doon, usap po na ilang kuwan nga, anong mutuo man na sila ay Ginoo nga di man nato makita mas mutuo ta cellphone kay ngano bisan to sa Amerika sa unang panahon imposible kay makita di yung tao di sa tubangan si cellphone to sa Amerika layo kayo wala kay yuko sa uno wala jud na sa puno na sa una nga maabot na karon na ana so kana ilang gipaka Dios ang kanang technology
kay makita man nila. So pero kung mo adto putas ka na science, maklaro mo po na to, pero nga guys kung nang Ginoo na dugay na kayo kana science. Example kanang dugo nga kanang dugo bitaw nga kanang itusok na to sa atong naoperahan o na disgrasya diha kunya abunuhag dugo. Dugay ang Biblia kay ingon na science na siya. Dugay ang Biblia kay ingon na nga diha sa dugo na ang kinabuhi. So kung ang tao gyud diha nga operahan mo agas mo gyud nag-iyasasan mo agas mo ng dugo, abunuhan gyud na nimo kay kung wala ng dugo mamatay yung tao. Oh. So ingana na siya. So mupadayon na lang ta. Pero nakoy gwapo nga balita po sa inyo ha. Ngaysoon, before ta katong statistic nga nung nagkadaw ng ato simbahan, mabantayan na gyud nato nga ang simbahan wala na padaw na gyud siya, pagamay na gyud siya. Kita. So, pero nakoy good news, kita nga magtotoo, kita nga pundok tungod kay nakit-an dili wala tay data sa Pilipinas. Ang akong gamiton nga data Amerika ra gyud. Kinaamo na sila nana sila mga grupo dito nga kakuhag mga data o ilan nang gi-studyhan, makita nila nga kanang Barna, kana pong Gallup pagsunod ka na pag-pronounce, nakita nila nga sa tanang simbahan dito sa Amerika, ang kusuke pagsaka o daghang mga membro, daghan kayo kanabitaw growth niya, kanang daghang kayo nagpamembro ang kining Assembly of God. Ang ubang simbahan ga-decline na sila. Kita ang umutubok maganihinay kay kita sa tibuok nga daghang klase-klase nga simbahan dito sa Amerika na i-baptist unsa pa nang uban diya na Assembly of God. Kita ang nakit-an nga gauna. Og dako jud kayo ang pagsaka. Galing atong 1980 dugay gata ko tuiga ang growth nanay membro pero kanang pagtubo ba kanang bitong bag-ong membro. Atong 1980, ang growth niya na 1.8 million atong 1980. Nilabay ang 24 ka tuig. Isaka gyapon. Nagkasaka gyud siya. 2004 niabot na siya ang growth sa Assembly of God 2.8 million. Nagkasaka ang membro sa Assembly of God. O kanarag yun nakit-an sa Amerika nga ga-study anang mga kalihokon sa simbahan nga paspas ang pagtubo. Ako'y pangutanon nga nung ingana na kay kita literal nga gatuo nga kini pulong yun sa Ginoo. Wala na takon nga usa ka verse ani. Gituha na to cover nga kini siya pulong yun sa Ginoo. Na may uban mga pundok ga-claim nga Kristiyano sila pero pilion nila. Pilion nila kini dili ni maayo kay mo kontra sa atong doktrina. Ilan nang gatuo sila Biblia mo nung iyong ko literal gani. Kanang yung kanang cover gituhoan na to. Sila ka-claim lang sila nga Kristiyano pero na sila doktrina nga dili haom sa Biblia. Busa paspas ang atong pagtubo tungod kay matinud-anon man ta. Naaman ta sa insakto. Gatuo magyutaan Katong uban ga-decline sila. Now, morang mingon ko sa inyo nag-positive nga issue nga akong ihatag sa inyo or nga resulta ihatag sa inyo maadto na ta kanang pagbaba sa mga simbahan. Pero usbon ako, Amerika lang ni nga data, wala data ang Pilipinas. Pero magamit na to. Mao po tingali na sa diri sa Pilipinas. Gasaka ba yung Assembly of God? Busa bitaw maingon jud ko nga kung musiparit maganita dili gyud ta mo biya sa Assembly of God. Kaya ang Assembly of God literal nga nagtuo Biblia cover to cover gatuo ta nga pulong na sa Ginoo. Pero nawala na nang issue nga mobiya ta katong meeting mi dito maayo na pud ang buot. Di ba gyud na mawala na mong issue. Pagkatapos si Susan maingon siya kato iya pong istorya nga dili gyud na mawala nga kanabitaw na ay kagubot labaw na simbahan kay suko isig ang yawa sa simbahan. Pero mapatsapan lagi po na. Karon maayo na po ang sitwasyon nato dito. Kasawa, mag-away. Dito sa Clag, maayo na ta sa Clag. Dili gyud ta mo biya sa Clag.
na ay mga isyu-isyu. Pacha. Padayon ta mga igsoon. Now, natay gitawag og transfer growth. Transfer growth. Unsay pasabot ani? Dili gyud na siya tan-aw nimo nga nitubo ang usa ka simbahan. Pero para example, mo gamit ko si Sister Janice. Dito na siya, Assembly of God yun na siya. Bata pa na siya, nadunggan na to, ginagamuman na siyang lola. Gitala na siya sa simbahan hanto, nakakaplag siya sa kamatuoran dito. Assembly of God yun na siya. Karon ni transfer na siya diri sa atoa. O niya dili nato na matawag nga nitubo atong simbahan. Kristiyanos na manadaan. Kristiyanos na nadaan. Kana bitong saag pa mga tao. Munang natin transfer growth nga kuan, munang tagsa-tagsaon nato mas bantayan jud nato unsa jud makatuna nato sa karon nga trend sa diri sa simbahan, diri sa atong simbahan. Nag-ingon ang barna nga gakuhag mga statistik sa Amerika, sa tanang simbahan sa tibuok Amerika, 3/4 ana or 75% ana transfer growth. Kung maingon kang 75%, ibutang ta lang sa tibuok naay 100 lang ipatagaan to figure nga nitubo ang nabitaw nitubo ang usa ka simbahan. Ang 75 ana transfer na siya, gikan na siya sa kasimbahan, i-transfer dili. Daghan man, nagawal sige, bigyan, dito nagikan sa ubos. Dahil rason nga nung namalhin na sila, na si Sister Minda. Dahil rason nga naman na sila, musa dili na ito na makuhan yun nga, kanabitaw, ditubo ang mga simbahan. Dili kayo mahaom kung ingon tagtubo. Kaya transfer na maguna sila. So, 75% ra na siya, ang 25% ra na, mo na makita na to. Para sa itong simbahan, makita na to si Arlene. Dili ba yung ginagikan sa kuhan? Nagtubo, pero gamay na kayo nga porsyento. Kasagab sa to rin, transfer kasagaran. Junjun, nasinugad mo na. Ako po sa una, transfer, dili. Dili, sa sunod na po na nga, kuhan. So at least naklaro na to na 3/4 o 75% lang yun ang 25% lang yun ang maklaro sa ilang study nga kanang bag-o nga mga membro. Nga nitubo ang simbahan ng mga bag-o membro. Dili na to matawag ang kinay silang ubahan, kinibandiri nga bag-o membro, kay gikan yun na sila sa simbahan po sa ubos, nga Assembly of God po na siya. Mato ta sa claim sa ato ang Pilipinas nga ang dako nga simbahan is ang Roman Catholic. Tinuod na siya kung tuod yung bana. Pero, naay mga figure nga matbantayan nato nga kung tanawon biya nato, nagkagamay po ang membro sa Roman Catholic. Inganin man gud ang paagi sa Roman Catholic nga simbahan. Nagminyo mi Susan, di pa may Roman Catholic ng duha. Pagbunyag sa primero namong anak si John, ato si kaduha si indirect yun na bunyag, wala na si bunyagi sa Katoliko kay bunagi na mi ato si Perde na bunyagan yun na dito Suarez na simbahan kining Katoliko. Now pag-transfer na pagdako na nila kay nakabalo sila kapag sila sa kamatuoran, butang talang karon na sila sa Assembly of God. Pero ang record ana dito sa Katolik maog yun na. Muna mo ingon sila ng Katoliko pinakadako sila nga pundok kung simbahan iskutan sa Pilipinas. Pero wala man nila tan-awa God, kaya ang wala nila tan-awa nga nag-transfer na tayo na. Di balay na sila. Ang ilang record sa baptismal, mura nilang tanaw. Katong pagbunyag sa bata, daghang kayo atong tuig, ay butang talang atong tuig 19 ko, daghang ginagpabunyag. Pero kung imo din ang tan-aw di kung asa na narong mga bataan na karon, dako kay porsyento nga erehis ang uban, hindi kay musulod simbahan. Musulod man gani din kanang bunyag ka sa lubong. Pero kanang bunyag gani, ang musulod na dire. Pero kasal, pero gipili lang nako ba? Karon at least nasabta na ninyo nga
tinuod jud ay nga murag ginahinay nga na-collapse ang simbahan o nakagamay ta kay naatay gi-claim nga murag nitubo ta pero actually wala taga-tubo o tubo man gamay dito kayo transfer nga growth katulaging ano ni Jan Sister Janice gikan dito sa ubos ni abot dire dili i-claim din nato ang simbahan nga nitubo ang among kuan busluton ng simbahan dili biya na kung tanawon po di mo murag dili kayo makonsider yun nga tubo so ang sa Katolik po tanaw na to nga murag nagkadako dili nagkabisa gani ko nagkagamay gyud na sila kidaghan kay gikan sa Katoliko nga gibunyagan pagdagko na nila nakakita sa kamatuoran nagbalhin unya ang Katoliko katulad gyud ilang tan-aw atong tuig ka daghan yung magpabunyag ang kanang Elias di man po na Elias nga mga tao hindi yung masulong simbahan i-claim nila nga Katoliko sila pag na sila anak kabunyagan na po dito. Pero wala, yun, kana ito magtotoo nga, kana bitaw, kasimba, yun, nga, fellowship, yun, ani diri, ikaduha, ay, upat na ko nga dito, ihatang sa inyo ang isuon. Ibuok, Amerika, atindan sa atong isgutan, ha? Kinitaas kaya ni 20 years, ilang istadihan, naagin sila dito, lami yung talagin na to, ano sa to? Ano bitaw, PowerPoint, ha, katong, na-screen diha, makita niyo sa graph nga sukad atong 1994 paingon sa 2014 kung 20 years na siya makita niyo nimong graph nga ang gasimba attendance ga-decline yun na gapaubos pero muhatag na lang ko sa primerong tuig katong gimensyon ako 1994 og katapusan kay muhatag na po kong 1995 video. Lugay na kayo. Ato lang makita, basta ilingon ko, kung nalang ko tato yung katong screen na to diri, PowerPoint na to, slok lang ta, makita na to sa graph, kita yun din mo. Wala mong tana. Ako lang istorya. 1994 mga igsoon, kung naay usa kagatos kataw ang membro sa kasimbahan, dili magkimatanawan nato na nga kumpleto 100% tutugan na sila. Ay, para atong Sister Baby, kung i-claim na nato to nga, ato na itong kauban din, nawala na po no. Di man na makuan, mauna man yung usahay, ma-absent na sila. So, sa atong 1994, sa church attendance sa tibok na Amerika, tibok simbahan sa Amerika, dili yun na nga, simplifikat lang, tanan nga simbahan, 62% lang na siya. Na kung 100 ka buok ang simba, 100 ang membro, 62 ra ka buok ang moadtog sa simbahan. Figure na siya, study na siya, average na siya sa tanan na siya nga simbahan. Pag-abot og 2014, ang ilang nakitaan 52% na lang. 53 na lang or percent na lang ang moadtog og simbahan. Pero ka-claim nga membro siya na nga simbahan. Pero dili kay kasimba. Ang kasagaran kasimba is 53% na lang. Matanawa, gamay naman, pero makita mo na sa graph, ga-down yun na siya. Gikan karon o kahanton mo balik si Kristo, ang pulong sa Ginoo sa atong teksto, maklaro bigin na moabot ang panahon. Nadaghan din mamiya. Ayaw katingala. Nganong gahi kayo ang tao. Kaya ulti agana ka na patuhuon sa pulong sa Ginoo. Ultimo ganin ang membro ng simbahan, biya na gani. Kana pang tagagawas. Ano pa dayon ta? Ang soon. Wapo ang facts kung atong tanawon. Aklin makita nato nga tinuod jud ang pulong sa Ginoo. Atong gibasa kaniha. Now, mag-isgot aning millennial. Kining mga batan-on nga nato tao gikan 2000 hangtod karon mo gitawag nato millennial nga mga batan-on. 2002. Ikaw yung 19 bata. 2000 na siya. 2000, o millennial gyapon ka kain. 2003. 2003. Asa ni si kuan tingali si Ashley. Ako millennial. Millennial sa mga tigulang. Tanaw na to unsay figure gihatag sa Amerika. Sa tibuok ni Amerika nga mga batanon gitawag nato kanang millennial ron. Luoy kayo, tanaw nimo ang figure. Mga igsoon. Pagbusa gani
maningkamot yun mo mga ginikanan. Kung gusto bitaw mo, lahi baya yun ang Kristohanon nga bata kaysa bata nga dili Kristohanon. Kay kana magong Kristohanon nga bata, at least naanag yun sila, nakadungog na sila Ginoo, ug makita nila sa ilang ginikanan o sa ilang kauban sa simbahan giunsa pag kinabuhi ang Kristohanon. Halos dili mamakak, dili mamalikas, mubadlong sa malik dito pisting yawa, tubag pong asawa, yawa po ka. Sus, tanang yawa, iskutan yun. O niya, mag-expect ka na nila nga mo, gwapo na sila nga mga batanon, puhon sa atong katilimban. Ayaw, dili tamtuan. Pero kining mga bata na to, at least, mamir kang ingon ko nga at least, makitaan maginato nga dili kita kung mag-away magani, natural naman ang pag-away, pero wala ko na yawa ka, giatay ka, pulira ka, saganak yun. Kaway lang, kinatural mo kita sa kinipan, kami nyo ng pag-away. Lagi tunglo na yung mayo. And dili po nila makita ang ilang ginikanan, lampapak tayo nga palahubo. So, dako pag mabira pa gani na sila, giingon nga sa ulay mga adlaw, matagap yun na sila kay mumiya sa pagtuo. Pero dako og chance nga pupilit gyapon na sila sa atong sa ilang namatan. Busa moingon jud ko sa inyong mga ginikanan, kung musimba ka guyura gyud tanan imong anak, kung naapay apo la guroya gyud. Kinaag yun na sila ma-pick up. Natural magiras bata magdagandagan. Kay pero naag yun na sila ma-pick up. Lagi na sila makuha. Nabiruan ka na ilang maobserbahan sa tuwa. Dako kayo na sila, dako kayo nag-impact silang kinabuhi. Mawala bitaw ko. Importante lang mamatay na ko. Kinis 30, kanis Junjun kimurag wala tayo. Tuwa man na siya dito. Kana sinday, maingon yun na sila akong mapapa. Pagmata na ako, muskwila nami. Kitaan yun na mo akong papa. Tuat yun na kadadlaw sa payag, gabasa yun na. Nga, wabot ang panahon nga wala na kintahay ko, sila dagko na. Moingon yun na sila, like, tinuod yun itong istorya ni Papa. Na mugawas yun ng Antikristo. So, tinuod yun din ng Biblia. Sila na din mo desisyon na ng panahon. Na puro karon mo floating pa na sila. Pero at least nga, itong 50-50 ba, katong yun sa pikas, kaya wala na yun. Sir, moingon pa gani, nak, ang manok sa itong silingan, manito pa, sa itong nangka. Awatan ka. Saka, mo tulog yung sa iyong bata nga mahimo yung kuwan. Mag-speak ka lang nga bata mo dako. Butaan pa sa Diyos ko. Sato. Katulti mo tatinaw ito. Ginikanan nga na Diyos. Ginikanan nga. Masunod na ganun ng manok sa tugkar na. Masulod. Buga-buga dito ba? Para masulod sa itong putahan ba niya? Sila dahil pitsong putahan at patayang manok. Pero ang Kristohanon, dili na ito, kita na mga anak, gila ka ikisaka ng manok. Di na maayo, naog diya, di na maayo. Ilang makita, ilang madunggan. Naat yun na sila chance, kay floating pa man na sila, 50-50 pa man na murag, maabot ang panahon, mudesisyon na yun na sila nga, tiregyo ko. Kay katong ako nadunggan ng mga wali sa unahan na tinuod. Tinuod yun dahil ang Biblia. Gabay lang kayo sa batanon, Diyos ko yung taon kong atong tanaw. 14% na lang sa mga batanon ka nagitawag na to millennial ang nagtuo literal nga kini pulong sa Ginoo. Kagamay ang 14%. Sa 100 ka mga batanon, ihana nung nato, 14 na lang. Asa naman di ay ang 86? Wala na. Kung tagaan mong Biblia, iilo, si unong page. Yun ang ginamuto. Sortihan talong suot. Nabuhat na ko nakatungkong gisgutan sa una. Katilaw mo ko mariwana. Natimingan lang to ba nga, natagaan ko. Dahon raman. Natilaw ko ng mariwana, dahon raman. Wala na ruling paper, RP may tawag na mo anak. Kaya kung papel po nga ka ng sa sulatan bitaw sa quiz, anak, mga anak,
nga papel, baga kina siya, mo na siya ilukot ni mo sa sakit ko na siya mong tutulan. Na IRP, tawag na mo ruling paper ni Piske na, tamis pagin yung uban, tingala ko ng papila. Wala may ruling paper. Kung siya nagkaaon ako, kita ko Biblia, katong gagmay, kita ko Biblia nga blue. June. Oh, yun. Hindi pa siya, kinipis mo kayo ng papel ng Biblia. Wah! Dili man ay kuan, dili man na kanabitang tao nga magpakaring nun. Ako di kuan na prangka gyud ko. Makuratan yun sa kuan, pastor, Diyos ko yung tao. Ito mas maayo na makita ninyo nga bisag unsa day kababoy sa tao, kamaldito sa tao, nagi chance kung tagaan pa ni chance ang Ginoo. Amen. Eh kung may balaan kina mong pastor, ako po natubangan si pabalaan kay ko na. Sultihan ta mo, mas gwapo ang pastor nga gikan sa kalibutan. Amen. Maka-adjust sa mga tao nga gikan sa kalibutan. Kanang mga pastor bitaw nga balaan kay dati kay ilang ginikanan ana mga pastor po nato sir nga na pastor po. Kung nasa membro madunggan niya nga gubog-gubog, wala na magdinan niya pang sinon. Pero ako na, may naman po ko nga sumayagin na siya, isimba. Ang pag-usapan na, di man ako. Pagpadako sa simbahan, dili ako. Ginoo nag-ingon ng pulong sa Ginoo. Maminaw kayo na siya. Mapot yung panahon na nang hilak-hilak yun na buluhog yun na sa Ginoo. Mga pasaylo. Batulin yun ang kinabuyan na. Basta, mahatag siya gigayon sa Ginoo. Kaya, di po, wala po. So, muna to ang akong last nga facts ang ihatag. 14% na lang kining millennial nga nagtuo sa bilbilya sa kuan. Wala na. Maabot tingali 10 years gikan karon na di na nakabot og polo. Tingali 6% na lang na o 7%. Pero nako before nako nga hatag ang panapos nako istorya. Nya pastor, dili na lang dito magsangyaw ani pastor kay ingon man gyud ang pulong sa Ginoo. Ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa moabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pato sayo. Musangyaw gyud ta. Pero ang atong nasa una-una dili ang kanabitong figure. Ni musangyaw ta kay naa pag yung nabilin diri sa kalibutan nga gitawag na si Ginoo. Biblical na atong basahon ron. Tinuod ba Ginoo? Subon ako sa kadako diri sa ibutang talang apil ng mandulog pugaan. Utanaw ka kinsa di man nato makita ang kasing-kasing sa tao. Ang Ginoo may nakakita. Busa mo padayon ta matayningan nga makaabot ta ng balaya or makaani na sa diri or mag-evangelisin ta pohon-pohon. Ako musulod niyo kung nauna nga abot ko padalo mo abot mi dito mo encourage ko sa pastor mag-evangelisin mo. Nagtang mo ato mo sa lugar tapukon yung mga tao pinaagis mga youth. Mo na sila mo kon mga bata no na tapok to siya din sa pulong sa Ginoo. Ako biya na nausabi ako nakaplang biya ko sa Ginoo. Sa plaza biya sa sige tawag na. Rally na sa plaza. Ano sa kuan? Church rally kanang imor niya na ba evangelism. Diya biya ko nausap. Diya biya ko nakikita Ginoo. Kaya ako biya nabantayan din sa lohod. Pag-ingon manindog tanan at tindog pot. Lohod na. Lingkod na po. Nana, nagyan na. Wag ko nibal ang papulong sa skutal. Ginoo skutal. Then, sana, anak ko na pag yun na isa pagkuron nga ka na. Pakita ang yung pagkingsa at ando. Pagtanaw kay kontra man, hibiyan. Yung bis nga. Kontra ba na? Ringit. Willing din na akong pitag. Pagkabalos. Peace be with you. Dahil ito igsoon. Last mga igsoon. Katungog kingo. Dili na musangyaw sa iyo pa. Musangyaw yung ta. Kaya naapag yung tao. Musa bitaw nga pag yun ibalik sa Ginoo. Sana sa Hebreo mo tena o sa Pedro. Nganong nagwapag yung balik ng Ginoo. Kaya gusto pag yun sa Ginoo. Daghan tayo maluwas. Nalimot lang ko asa na lang ito makita. Karoon na ko pa ako. Nakahinumdum pa nga. Dapat ako. Sige at least lang na-mention ko na sa inyo ha. Na ako'y basahon sa inyo ha mga isuon. Acts or Buhat 18.
Before taon-dangon nato ni, at least asabta na yun nato, pagamay ang simbahan. Ayaw katingala. Bisag kung saon, kung saan yaw, waki mo simba. Pero naaya pa mo abot, nahinay. Naaya pa, balagsa ni mo abot. Ang versikulo sa to, buhat 18, versikulo 9, pingon sa 10, akong basahon ni mga igsoon. Usa ka gabi niya na pinaagi sa panan-aon, ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kahadlok padayon sa pagwali, kay ako nag-uban kanimo, walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako. Wala kapalos Pablo ana. Mo pa'y pagsulod niya sa Korinto nga lugar. Hadlok kay siya. Pagkabi gipadamgo siya sa Ginoo. Pabilin diri. Kay dan sa tingin sa Ginoo, ayaw kahadlok padayon sa pagwali, kay ako nag-uban kanimo. Walay makapasapala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako. Nagtuo sa Ginoo pero wa pa kakaplag. Kana bitaw sa unsaon sa nga paagi sa pagsimba. Para nako, gato ako Ginoo. Gato mo jud ko Ginoo bisig sa bata pa ko. Nasultihan talang mo anang sana. Ano bitaw sa Katoliko sa summer? Flores de Mayo. First honor ni naani ribulto ni Santo Niño gamay gihatak sa kuha kay pag sana tawagan na magrosaryo magdubina maay kay musabat kinsa pa may di ba first honor ana nagngita nyo ko sa Ginoo magkuhan pero dili mao ang akong nakaplagan mo tong nakabot ko sa plaza dalay kon ambot ang panahon nakakaplag di ko sa kamotoran muna mo padayon yuta sa pagsangyaw bisan nga kasabuta nga pababa na yuta ay pababa na yun ang mga magtotoo ang simbahan magkagamay yun na ang pundok sa mga magtotoo magkagamay yun na kay klaro kay giingon diri usa ka gabi na pinaagi sa pananahon aw dili dam ko pananahon ang Ginoo mingon kang Pablo ayaw kahadlok padayon sa pagwali kay ako nag-uban kanimo walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako pero wala pa kakaila wala ka pakakaplag kang Kristo pero nakita sa Ginoo ngayang kasing-kasing nagtuo jud og Ginoo mo nang padayon ta napagyuti makuha pipila na lang diri sa mandulog o diri sa kuan sa ni ugaan pataymingan yun na gwapo yun evangelism ako na convert ko adili convert yung gigikan mo kasi kuan tungod sa evangelism ako lang yun na kwarta i-prepare pa mo gunin mo na sa kalugar inaagi sa pag-ampo napadyo kay advance party na dito mga batan po imurang bilaw katilang mga classmate nga ay tagakuan man to basta na ko classmate na bitas ala pangitaan kita dito mapabot to o nya pahay ko ni mo na loy pong bata basta kay masuko sa inyo ang tingala ka din mapri yung account report man ha. dalay ko ng Diyos ng soon ayaw ka tingala nga nung mugamay ta ultimo taga simbahan maabot panahon mawala pag yun na pero pag yun tayo makuha kaya kamay na lang na siya ingon ang pulong sa Ginoo. Unang gidasig ni sa Ginoo sa Pablo sa pananahon nga daghan ko'y magtutuo diri. Kita mo gud ang Ginoo sa kasing-kasing. Wala pa lang na sila kadungog. Pero sangyawan nato na musimbar gyapon na kay kakita ang Ginoo unsa na siya unsa iyang kasing-kasing dalay ko ng Dios akong yatag kang Sister Titit. Ato isiram igsoon sa kaawit.
imong simbahan, ang simbahan sa Mount Carmel, Calvary Assembly of God, Aman Padigad Ginoo. Tinuod ang imong pulong, nagaingon, maabot ang panahon nga magkagamay ra gyud ang mutuo kanimo. Ikaw pag yan nag-ingon po, ang imong pulong nag-ingon po nga ultimo gani ang taga-simbahan mugawas na gyud sa pagtuo. Pero ako nagaampo ani nga simbahan Padigad Ginoo, dili na may tabo ani nga simbahan. Magkinahinay mi mo sa kami, mutaas mi kay kami tanan nangando jud Father God Ginoo nga itudlo ang maayong balita, ang matuod aning among mga batanon, ani among silingan busa Father God. Giandam nimo ni nga lugar, giandam nimo ni nga katawhan sa moabot nga panahon nga mobarog diha kanimo sa Amahan Padigad Ginoo. Salamat sa pagdungog ani, ako nagaampo. Tinuod Father God Ginoo, hapit na ang panahon, nagaampo ko. Gamito nimo ni nga pundok nga magtotoo, gamito nimo ni nga area Father God Ginoo. Tapukanan ununanan Father God sa magpabilin diha kanimo hangtod bisan gani sa among kamatayon. Salamat kay Father God, kining tanan akong pasalamat lamang. Kinaagi sa ibong anak sa Kristo ang ginuluwas. Amen. Amen. Amen.